Kini tinuod nga nahitabo didto sa South Africa. Ang usa ka bata sa tribo nga nag-edad og usa ka tuig nakagawas sa maong balay ug nasaag didto sa kasagbutan. Nilabay ang pila ka oras na bantayan sa pamilya nga nawala ang bata busa ila kining gipangita. Gitabangan sila sa silingan hangtod nga halos ang tibuok village sa maong tribo nagtabang na sa pagpangita. Naabtan sila sa lawom nga kagabion apan wala nila nakit-an ang bata. Na mauli silang tanan og pagkabuntag ilang gibalikan ang maong lugar diin didto nawala ang bata. Apan naggunitanay na sila sa kamot sa usag-usa og nagpurma og taas kayo nga linya nagkahiusa sa pag-abanti aron maganid yun. Og didto ilang nakaplagan ang bata. Finally apan kini patay na. Nihilak ang maong inahan og nisinggit kung naggunitanay palang tagkamot kagahapon. Dili unta mamatay ang akong pinalangga nga anak. You know, ang panaghiusa hilabihan gyud ka importante. Hilabi na sa pagpangita sa mga tao nga nawala na sa pag-alagad. Dili ta mag-away-away. Maghiusa ta sa pagsabuwag sa gugma o grasya ni Ginoong Hesus.